there is really a sovereign God that is above us. Mga butanga tong ginapahimuslan aning kinabuhi-a. Kamatuoran ang yano natong pagpakabuhi nga daw nahimo natong routine dili biya nang ordinaryo mangigsuon. Pananglitan nakakaon kita sa atong gipugas. Pero ang tinuod mangigsuon, ang nagpatubo ni anang tanan mao ang atong Dios. Ang hangin kalabot ni ana, ang sidlak sa adlaw kalabot ni ana, ang yuta nga atong gitumban. So in other words, all of this creation that we could see, they are the revelation that there is a sovereign God nga dunay usa ka dako nga Dios, no? Dunay usa ka gamhanan nga Dios, dunay Dios nga magbubuhat sa atong kinabuhi. So that's one sa gitawag nato nga revelatory process sa Ginoo on how he revealed para makita nato ang iyang pagkarealidad sa atong kinabuhi. On the other hand, kining mga dagkong mga kahibulungang mga buhat sa Dios nahimo nang promising aspect sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pananglitan ang kahangawa sa Dios alang kanato ang iyang pagpakabana sa atong kinabuhi. Kun ang Dios nagbuhat ni ining tanang mga butanga og imposible nga maabot sa atong una-una, kun kitay magbuhat ana imposible natong mahimo, nahimo kana sa Dios. Ang buti pasabot nga ang atong Dios nagapadayag sa kamatuoran og mensahe nga diha sa imong kinabuhi. Bisan unsa kadagko ang mga problema, bisan unsa kadagko ang mga ginaatubang nato nga mga butanta mangigsoon mga obstacles, mga we might having a trying moments sa trying times sa atong kinabuhi, hard times, difficult times, whatever it is, yet pinaagi sa kabuhatan nga gihimo sa Dios, that gives us the promise that our God can do everything, no? Sa bisan unsang kadako sa imong problema, kaya buhaton na sa Dios, no? And then on the other hand, kanang mga kahibulungang mga butang nga nagapangitabo sa atong kinabuhi, ato unta nang diritsong i-attribute ngadto sa atong Ginoo, no? Kanang oh wow, wa na ko beyond our expectation, that kana nga mga scenario nga nagapangitabo sa atong kinabuhi, it's God's revelation that He is there with you. He is the God that He is concerned of you, no? Number two is that God revealed Himself through His Word. Ang mga pulong sa Dios, ang Dios nagapadayag dili lang sa iyang kabuhatan, basically sa mga kabuhatan sa mga iyang ginabuhat o sa iyang gipangbuhat. But on the other hand, God is revealing Himself through His Word. Nagapadayag ang Dios pinaagi sa iyang mga pulong. Okay? Throughout the scripture, the existence of God is treated as a self-evident fact. Ang kasulatan nagapasundayag na nga maoy ebidensya o kamatuoran nga naa ang Dios, nagapanghimatuon mahitungod sa Dios. Look at this. Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning God created the heaven and the earth, and it is written in the Word. Now look, in John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdanan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong Dios. Now look, tanang butang dinhi sa kalibutan, ug nakita nato nga nagpadayag o napasundayag yung mga butanga nga nagtumaw aning yuta'a, ang ilang pundasyon pulong sa Dios. So in other words, adisir mo gawas ang bisan unsang butang ang maguna pulong sa Dios, no? Sa sinugdanan mao ang pulong, and then God in the beginning created the heaven and the earth. So that is being said so in His Word, gikasulti kana sa iyang mga pulong. That implies that God is revealing Himself through His Word. So nagakalipay kita mga higalag kaigsuunan, usa sa mga butang nga dili ka makapangulipas kung ikaw ba naglapas o kung ikaw ba nagtuman, kung ikaw ba naguyon, no? Whether you are trespassing God or you are living in accordance to God, ang guidelines na ang iyang mga pulong, no? Ang
ang giya ni anak kanato mangingson ang mga pulong sa Dios. Sinungdan nga matud pa ni Apostol Pablo ang mga pulong sa Dios gituga sa Dios nga may kapuslanan, no? Aron sa pagsaway, pagbadlong ug sa pagtudlo. Aron ang mga katawhan sa Dios mamatuto nga na sa pagkamatarong. So the word of God is one way that God is revealing himself. That's why the more you are acquainted of the word, the more you are the more you are intimate with the Lord. Okay? Magka acquainted ka sa mga pulong sa Ginoo, devote nimo ang imong panahon diya sa word. Pagka matagaan nimo dako-dakong panahon ang imong kaugalingon na sa mga pulong sa Dios. Nga ang buot na akong ipasabot mga igsuon. Ayaw basa sa Biblia pagtuon sa pulong sa Ginoo para lang nimo ipakiglantugi, para lang nimo ipakiglalis. Kundili ang unang basic nga intention, no, ang pinaka-intention, ang pinakalinto nga lalum nga tinguha nimo, inigbasa nimo sa Biblia, mao ang imong pagpakaila sa Dios. And dili ka mahigawad igsuon. God would not fail you. If you are devoting your time, giving time to the Word, then the more you are getting familiar, getting acquainted of the Word of God, the more you are being intimate with the Lord. And the more you are getting closer to God and being intimate with Him, the more you will know Him. Mas mahibaluan nimo siya. Because the Word and God is inseparable. No? Inungdan ako, dili kayo kung mahilig makiglalis sa mga tao at the same word, maura nga pulong. Because lahi-lahi ang level sa atong analysisyon og understanding. But the thing is that importante nga kana nga mga pulong nagapamunga sa imong kinabuhi. Ug unsa may mga bunga sa pulong sa Dios sa imong kinabuhi? Ang matuon nga bunga sa pulong sa Dios sa imong kinabuhi is that ang nagmulda, nagpurma sa imong kinabuhi nga sama sa Dios ang imong kinabuhi. Because kung sa daang testamento ang nagmulda mismo kamot sa Dios ang nagumol sa tao, sa atong kapanahunan niining atong kapanahunan mga igsuon nga gihatag sa Dios, gituga sa Dios ang iyang mga pulong. Silbi nga ang mga pulong sa Dios mao'y molding process, mao'y molder, no? Mao'y molding process sa atong kinabuhi. We are getting molded by God through His Word. Mas ginamulda sa Dios, ginaumol sa Dios, unsa ni purma sa Dios ang atong kinabuhi. Pinaagi siya ang mga pulong. Kana kun matuod ang imong intention nga pinaagi sa pulong sa Dios, imong mailhan ang Dios, no? Ang imong pagpakaila sa Dios, then it would reflect nga nasa imong kinabuhi. It will bear fruit, no? Labi tanawa ra gud, dili tong pagkamaayo nimong magtutudlo kay sa Jesus usa ka panahon mga iskribag, mga parisyo, maayo man manudlo, natural hanas sila sa balaw, dili ka pwede tawgog parisyo, no, or magtutudlo. Di ka pwede tawgog rabay sa kapanahunan mga igsuon nga naabtan ni Jesus ang mga religious leader. Dili ka tawgog nilag mga magtutudlo, dili ka tawgog parisyo kon dili nimo hanas, dili ka hanas sa pulong sa Dios og sa balaod sa yuta. Pero ugaling lang pag-abot ni Jesus, giingon ni Jesus matod pa niya, sundan ninyo ang ilang ginasulti pero ayaw ninyo buhata ang ilang ginabuhat. In other words, dunay mga tao nga hanas siya magtudlo sa pulong sa Dios, maayo ang iyang deliberation, maayo ang sulti, maayo siya manulti, pero sukwahi sa iyang kinabuhi. So, kumbaga, ako maayo magsulti, that ignon dahil ni Jesus Christ nga, follow what He say, but don't follow what He is doing. Sunda ang iyang ginasulti, apan ayaw sunda ang iyang ginabuhat. Nagpamatuod na nga, daghang nagsulti sa pulong sa Dios, pero sukwahi sa pulong sa Dios ang iyang gibuhat. And it doesn't reflect that you are knowing God through His Word. So dili na magpamatuod mga igsuon nga ikaw nagpakaibalo o
nasayod kung kinsa ang Diyos pinagi siyang mga pulong. Kaya ang matuod mangigsoon nga pagsuta sa mga pulong sa Diyos mao ang pagpakaila kung kinsa ang Diyos sa atong kinabuhi o ang pagpahaom sa atong kinabuhi uyon sa mga pulong sa Diyos nga maoy uyon sa gikihimutan sa atong Ginoo. So God is revealing himself through his word. David says also, thy word, which ang imong pulong, lamparahan sa akong mga tiil, kahayag sa akong alagianan. So nagpadayag ka na ito, mangigsoon nga, mga pulong sa Diyos, nagagiya na sa atong kinabuhi sa mataglakang, o mataglusad sa atong mga tiil, matag dapat sa atong mga kamot, sa mga gawi o mga buhat nga atong ginahimo, dapat nakatukma siya o nahiuyon sa mga pulong sa atong Ginoo. O sa kayano mga igsoon, o sa kanakayano nga pagtulunan alang ka nato nga kibali dili na kayo mumate ang kadaghan sa daghan ang reliyon, no? Di na kayo mga igsoon, importante ang imong kanang gitawag nga religious identity, dili na. Kundi how God being identified in you through the word, okay? And how the word revealed God to you. And then, ang bunga ni Ana, God is being identified on you. Kanang maila ang Diyos sa imong kinabuhi. Importante na kay ang Diyos o ang iyang mga pulong, dili pwedeng magbulag. So, kung tinuod ko nga nahigugma sa Diyos, akong gitagaag pagtagad ang iyang mga pulong. O kung tinuod kong naghatag o pagtagad sa mga pulong sa Diyos, nagapadayag ang Diyos, mapasundayag ang Diyos sa akong kinabuhi. Because the way God reveal himself is by or through his word. So, kana siya mga igsoon. That's the next is number two. This is the final thing. No, I am just emphasizing the three major revelation process of God on how God revealing himself to us sa unsang paagi ginapadayag ang Diyos sa Diyos ang iyang kinabuhi alang ang iyang pagkasiya sa atong kinabuhi. Number three is that God revealed himself through his son Jesus Christ. Ang Diyos o ang bugtong matuod nga Diyos nagapadayag si ang kaugalingon, pinagi si ang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Tanawa, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. And that's why, Jesus, o dili na ito malalis, no? Unsa may atong theological background sa atong pag-ila sa Diyos, pero dili na ito malalis that Jesus, nagpakatao siya, and he is called, dili po na ito malalis, that's scripturally, he presented himself the Son of God. Gipasundayag niya ang iyang kaugalingon as anak sa Diyos. So he is called Jesus Christ. Kamatuuran, maunay pagpasundayag na ang presente nga pag-anhi, ang presensya ni Jesus Christ, ang iyang pag-anhi, nagpasundayag sa usaka pagtawag nga Emmanuel. That means to say, God with us. So, through Jesus Christ, God with us physically. Pinagi sa kang Jesus, ang Diyos nag-uban ka na to sa lawas nun, no? Lawas nun nga, pasundayag. And that's why, gitawag siya the Son of the Living God, and He is Jesus Christ. And Jesus said, I am the way, the truth, and the life. So He revealed Himself as the way, He revealed Himself as the truth, and the life. Okay? Walay kulang, walay sobra para ana. He said, I am the way, the truth, and the life. And no one comes to the Father. So in other words, you can never know the Father without going through the Son. Without coming through the Son. You cannot come to the Father without coming through the Son. Dili ka pwedeng makaduol sa Amahan kung dili ka moagi sa anak. And He is Jesus Christ, the God in the flesh. No, Diyos siya nga nagpakatao, nahimong unod. And John chapter 1, verse 14, in the beginning was the Word, in John chapter 1, verse 1, but in verse 14, the Word become flesh.
dwells among us. Ang pulong na himong unod, unya, mipuyo, ipon ka na to. Atong nakita ang himaya sa Diyos diya kaniya, puno sa grasya o kamatuoran. So this is Jesus. Ang usa di ay sa mga revelatory process sa Ginoo sa atong kinabuhi is through the Lord Jesus Christ. So in other words, if you want to get familiar of who the Father is, you must have to be acquainted of the Son, of the Lord Jesus Christ. Munang, ang usa sa pinaka-important ebanghelyo sa atong kinabuhi, ang mayong balita sa atong kinabuhi, is ang mayong balita mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Nga naman, siya daw ang kinabuhi. To have a life in God, we must have to receive the life in the Son. That's why, ingon ang balaang kasulatan, for this God so loved the world, tungod ni ini, gigugma sa Diyos ang tibuok kalibutan, gihatag ang iyang bugtong anak, aron si bisan kinsa nga mutog musalig kaniya, dili na malaglag, kung dili makabaton sa kinabuhing walay. Katapusan. Look at this. So when Jesus claimed to be the way, siya ang dalan, gikinanglan kita mo agi kaniya. No, sa usa ka dapit nga gusto ni mong adtuan, gikinanglan ni mo tultulon ang usa ka dapit ang una mong pangitaon ang dalan. And Jesus, so ang atong Ginoong Jesucristo is Diyos siya nga nagapadayag siyang kaugalingon alang sa atong kinabuhi. No, nga but niyang mailhan kung kinsa ang Diyos sa atong kinabuhi, pinaagi siyang pasundayag. That's why, usa sa mga basic thing about knowing God is receiving Jesus Christ as your Lord. Dawata siya ingon nga imong Ginoo. And dawata siya isip mauidalan sa Diyos alang sa imong kinabuhi. You must pass through the way, and this is the Lord Jesus Christ. He is the life, and even He is the truth. You shall know the truth, and the truth shall set them free. The truth shall set you free. That is the Lord Jesus Christ. Freedom and liberty is in the Lord Jesus Christ. Okay? The truth is in the Lord Jesus Christ. Life itself, ang kinabuhi na akang Ginoong Jesucristo. Tanawin na ito mag-iso. Doon ay usan na ako kabasahon about claim ni Jesus Christ that He is the life. In John chapter 1, okay, particular in verse, sige, sugod ta sa verse 1. In the beginning was the Word was with God, the Word was God. The same was in the beginning with God. In verse 3, all things were made in Him and by Him, and without Him, not anything made that was made. Kung wala siya o dili tungod kaniya, walay bisan unsang butang nga nahimo nga nahimo. Versikulo 4, kini siya, in Him was life, and the life becomes the light to men. Ganahan ko ani mga isun nga versikulo nga, sa yanong pagsabot, ingon ani, diha daw kang Isus ang kinabuhi o ang kinabuhi na himong kahayag nga dito sa mga katawhan. When Jesus claims not only to be as the way, He claims to be the life, the truth, and He claims to be the life. Importante mag-isun, kini ang essence sa kahayag para sa atong kinabuhi. Ingon ang Biblia, diha kaniya ang kinabuhi o ang kinabuhi na himong kahayag. In other words, without having life in the Lord Jesus Christ, kung dili ka makabaton sa kinabuhi, diha kang Ginoong Jesucristo, wala kay kahayag. No, naaka sa kangit-ngit. O kabaluta nga, ang but ipasabot sa tao nga nasa kangit-ngit is that, number one, patay tungod sa sala. Number two, tao nga nasa kangit-ngit natulog. Number three, ang tao nga nasa kangit-ngit buta. And this is all the operation of the devil. He blinded the people that they could not see the glory of God, the truth of the glory of God. No? The glory of the truth, no? Ang himaya sa kamatuoran. Ginabutaan daw sa yawa ang mga katawan dili sa makakita sa himaya sa kamatuoran. Then, sunod, tungod sa sala, kita namatay. So, in other words, darkness means being dead and sin. Darkness means we are sleeping. We can do nothing. Darkness means blindedness. Now, look at this. Kung wala daw si Jesus, walay kahayag. Because life becomes light to man. So only in the Lord Jesus Christ nga makabaton kita sa matuod nga pagpakaila kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. So karon nga po na
ako magahagit sa tagsa-tag sa kanato mangigsoon. Kini ang kamahinong danon o ang importansya kung nga nung gibayaan ni Jesus ang himaya. Gibayaan ni Jesus ang trono sa kalangitan nga matod pa giklaim ni Jesus Christ. Wala pa si Abraham, anaan ako, I am with the Father. So he claims to be the Word. Ingon siya, I am the bread and the manna that had been showered katunggi gibubo sa Diyos ngadto sa mga katauhan sa kamingawan. Gisaysaysad ni Pablo mga egzon sa 1 Corinthians nga bisan kadtong bato, no, kadtong bato nga gidugsak sa sungkod ni Moses aron moagas ang tubig, sulti ni Pablo nga si Kristo o si Christ kadto. That was Christ. And then he were made, he became flesh, no, that word became flesh. So inungdan nga mi ani siya physically nagpadayag aron nga kita sad nga tao physically dunay kahigayunan nga atong ma-encounter ang Dios sa physical nato nga aspeto sa kinabuhi. And this is the Lord Jesus Christ. He presented himself. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Now look at this, Magison. This is the gospel nga karong adlaw, Magison, akong i-introduce alang kanimo. Without Christ, kung wala si Jesus Christ, walay kahulugan ang imong kinabuhi. You would know hope. You would know God. Kung wala siya, wala kay paglaom, wala kay Diyos. Walay kahulugan ang imong kinabuhi. So kamahinong dano ni ini magigsoon ang kamahinong dano ni ini mao ang imong pagdawat kaniya. Buksa ang imong kasing-kasing. Ilha siya nga gikinahanglan nimo siya sa imong kinabuhi. Gitalikda na ni Jesus ang himaya. Dito na siya sa cross sa Kalbaryo. Gilatas niya ang kasakit og sakripisyo. Dili na si Jesus interesado kun unsa kadako usa ka pulangi mo sala. Human na niya gibuhat ang tanan dito para kanimo. Ang iya na lang gipaabot, ang iyang gipaabot. Mao ang bukas mong kasing-kasing. If you want to start, if you are desiring that intimate relationship with God, start with the decision of having relationship with Christ. And then, ang foundation sa imong pakirelasyon sa Ginoo, mao ang dapit sa imong kinabuhi nga imong buksan. And that the place of your heart, no, kanang dapit sa imong kasing-kasing, nga tagaan ni mong luna siya, aron makatukod siya sa iyang trono dina kanimo. And the more you are in love with the Lord Jesus Christ, the more you get acquainted with the Father, and your intimacy with the Lord will determine how real God is sa imong kinabuhi. Mailhan nimo kung kinsa siya o sa masuod nimo siya, mas magkamatuod siya sa imong kinabuhi. So karunga po na, this is my challenge. This is your opportunity. Igsuon, higala, daghan tingali kag mga struggles. Igsuon na kay mga problema. Karunga dalawa, gihagit ko ikaw, tagaig kay gayunan si Jesus o pinadayag 3:20 nagatuktok siya sa pultakan, nagpaabot nga imo siyang ablihan. So karong adlaw, karong takna, pwede ba indukon mo imong ulo og sunda kini nga pagampo? Magampo kita. Balaan nga Dios, langit nun nga Amahan, salamat na ilan ako ang kamahinong danon sa akong kinabuhi nga uban ka. Nga akong kinabuhi dili makahuluganon, walay katuyuan, kung ikaw o Diyos, wala ka na ako. Nahimulag ako kanimo o napahimutang sa kangit-ngitan ang akong kinabuhi tungod sa paglapas, pagpakasala o kasaypanan nga akong nabuhat sa mga pulong buhat o gunahuna. Apan dagang salamat, balaan nga Diyos, gipasundayang mo ang imong gugma, gihatang mo ang imong bugtong anak. Karong adlaw, gibukas ko ang akong kinabuhi
sa pag-ilaw ug pagdawat. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa akong mga kasalanan. O gidawat ko ang tanan mong halad sa pagtubos o pagluwas ka nako dito sa krus sa Karbalyo. Ang tanan mong mga buhat, gitagaan ko gluna o nag-ila ko nga sukad karong adlawa. Kung wala ka, wala ko'y mahimo. Gidawat ko ikaw nga akong Ginoo, manluluwas hari, manunubos, o pasaylo ako sa tanan kong mga kalapasan. Kihalad ko kanimo ang akong kogalingon, o lamang sugod karong adlawa. Tudlui ako sa kinabuhi sa pagpakaila kung kinsa ka nga Diyos alang ka nako. O tabangi ako, sapnaya sa imong mga bukton ang akong lakang sa kinabuhi. Aron ako magalakaw sa kinabuhi nga uyon sa imong kahimuot. Kini akong pagampo, paghalad kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Niningadlaw ang suon dawatang panalangin sa Diyos. Magampo ko alang sa matag-usa. And as the Lord leads me to pray, then just receive your blessing today. If sa pagkadungog nimo sa mga pag-ampo na bati nimo sulod sa imong spirit, that is yours, that is your portion, just say amen and the Lord will bless you. Lord God Almighty, being your servant today in this platform of spreading out the gospel of your kingdom, and Lord God, and the privilege, Lord God, ng imong gikahatag kanako isip imong alagad. Karong alawa, by virtue of authority that you have given me and being your sent of servant, this day, Lord God, I am declaring, Lord God, your blessing and the kingdom blessing to everyone. I declare, Lord God, healing to those who are in sickness in Jesus' name. Kung nun sa imong balatian karon, nag-antos ka, gikan sa sakit sa imong ulo, sa imong panlawas o sa bisan asa nga parte sa imong lawas, sa labod o sa dugo ni Ginoo Kristo. Karong adlawa, gideklara ko ang kinatibok ang katubsanan, and I declare the complete healing will take over upon your body right now in Jesus' name. Right now, saturate, Lord God, your healing. Let your healing saturate the whole body of my brothers and sisters in Jesus' name. Ikaw nga naas kamugat og sa imong mga problema, karong adlawa sa imong pagdangop sa Diyos, akong gideklarar ang kamot sa Diyos magsapnay kanimo og mabati mo ang kagaan sa imong kahimtang tungod kay ang Diyos og ang presensya nagaagak sa imong kinabuhi og ang Diyos nagtubag sa imong problema karon. Pagkalipay sa Diyos og ang Diyos nagatubag sa imong problema nining adlawa, ang giya sa Diyos magaan maana kanimo og ang panalangin sa Diyos. Ikaw nga Papa, panalanginan sa Diyos ang imong kinabuhi. Mahimo kang responsable nga amahan, ikaw nga inahan, panalanginan sa Diyos ang imong kinabuhi. Mahimo kang responsable nga inahan og asawa, bana og asawa, mahimo kamong responsable nga ginikanan ngadto sa inyong mga kabataan. Og ikaw nga anak karong adlaw, ang panalangin sa Diyos maana kay sa imong kinabuhi. Aron mahimo kang contributing factor alang sa matuon nga harmony og fulfillment sa katuyuan sa Diyos sa tibuok panimalay. This the Lord God I pray that you would bless, Lord God, every one of us. Let your kingdom come, let your will be done to each and every one of us in our city, in our province, in our nation, Lord God, in each of our family, Lord God, and in every individual. Today, Lord God, let the kingdom blessing be in every one of us in the name of Jesus. This is my prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. Maing hapon sa tanan, mga igsoon, hangtod sa sunod panahon, no? Niining mong taistasyon, magkita-kita na usab ta o magpadayon ta pagsalos pulong sa Diyos. Ang panalangin sa Diyos, maanaka na itong tanan. God bless us all. Puno sa himayo, pagkabalaan.